matarong, kay ang tanan nakasala. Sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magaluwas. Walay hinungdan ng kanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahitasan. Kawang lang ang tanan. Tukuhi lang sa ligi ang gamhanan, nanagog na sa tibuok nga kalibutan. Siya ang Diyos nga balaan. Ako siyang layong ibayaw, upang sa pagsayaw, pagkapak sa iyong gamon. Singit nga to sa langit, umiyaw sa walay kaulaw, tukso kahuban ni Kristo. Singit awitin ang hari kasabi, siya musuki Kristo sa kinabuhi mo. Singit ang tuwas langit, singit ang tuwas langit. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahitasan. Kawang lang ang tanan. Tubuhi lang sa ligi ang gamhanan, nanagog na sa tibuok nga kalibutan. Siya ang Diyos nga balaan. Singit ako siyang layong ibayaw, upang sa pagsayaw, pagkapak sa Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukanan. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome na usab sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Nalaygon ang Dios nga paday naghatag kadaugan o kalampusan sa ato ang kinabuhi nining adlaw. Diin padayon ang Dios nagproteksyon sa matagusa. Ato gayong nasinatian nga ang Dios nagtagbo sa unsa may atong gikinahanglan. Tungod sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, ato ning ngablihan og sugdan ang ato ang programa sa mga pagdayeg pagpasalamat sa ato ang buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios ang makagagahon, Dios nga walay hunong nagbantay na nalipod kanamo, Dios nga maoy nagtudlo kanunay sa amo ang pagpuyos kalibutan aron kami mahimong takos angayan sa pag-atubang kanimo ug pagsulod sa dapit nga imong gisaad kanamo. Amahan, salamat sa imuhang pag-atiman sa imong katawhan nga nakaron sa nagalaing mga lugar. Bisan pa sa ako mga kaigsuonan nga imong mga katawhan nga nakaron sa gawas sa nasod. Dalaygon ka nga Dios nga nag-uban kanila, naglig-on kanila. Salamat o Dios nga imo silang gidasig ug imo silang giubanan ug giproteksyonan ug labos sa tanan imo silang gitagbo sa unsa may ilang gikinahanglan. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo sa imo na usab nga pagpanalangin kanamo sa among panag-uban niini maong programang pulong mo kinabuhi ko. I-bless Ginoo matag usa sa amo karong panag-uban sa pangalan ni Hesus.
ang tanang Kristohano mag-ingong amen og amen. Maayong gabi, maayong pakiguban og dalaygon ang Dios magpanalangin sa tanan. Nga ako lang Mayong gabi, mayong pakiguban sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa Shiny PM 101.3 nga nanukad diri sa sitio Kalugtugan, Sardinia, Malabuyok, Cebu. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ilabi na sa atong mga kaigsuonan diha sa sitio Ampak. Mayong gabi nilang Juanito Quintinita mga kaigsuonan. Gato mga kaigsuonan diha sa sitio Linao. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Brother Johnny og ni Sister Christy og dalaygon ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Maayong gabi, may pagpaminaw ilabi na sa atong mga kaigsuonan diha sa sitio Tubod. Maayong gabi ninyo Brother Moses og Brother Pedro Arsula. Og sa atong mga kaigsuonan sa mga Alianic family diha sa sitio Pantag og atong mga kaigsuonan siyempre mga kaigsuonan mga Dinuyo family, mga De Villieres family og sa tanan atong mga kaigsuonan nga nagsunod din imong programa. Maayong gabi. Maayong pagpaminaw, maayong pagpamati, happy watching sa tanan nga mo replay nini imong programa pinaagi sa ato ang live FB ang pulong mo kinabuhi ko. Maayo nga pakiguban ni Brother Celso Baynosa. Maayo nga pakiguban og maayo nga pagpaminaw, shout out ni Pastor John Angeles og ato mga kaigsuonan si Florenzo Flonasenio usas ang alagad sa Ginoo diha sa Assemblies of God, Malabuyok, Cebu. Mayong gabi, may pakiguban sa tanan nato makigsuonan ilabinan ni Sister Alda Singkol nga nanawka diha sa Surigao. Ang Dios magapanalangin bisan pa sa ato makigsuonan nga nagsunod diha sa Compostela, nga nagpuyo diha sa Compostela, maingon man diha sa ato makigsuonan diha sa Lapu-Lapu. Mayong gabi, may pagpaminaw ug akong gidasig matagusa sa ato ang pag-share ni ining atong programa ngadto sa atong mga kailag labi na sa atong pamilya aron sila mas makadungog masayod usab sa mga pulong nga atong hisgutan nga may kalabutan sa kinabuhing Kristohanon. Mayong gabi ni Villenario Florentino, ni Rose Ann Pisan og ni Pastor Dante Roes, no? Mayong pakiguban, mayong gabi kaninyong tanan. Mayong gabi ni Liti Gondaya, good evening Pastor og sa tanan, praise God. Okay. Murag na laktod lang ko sa ako ang pagmonitor diri kay kung ako ni siyang makancel mo diretso ra pod og kaan kaning akong monitor mo diretso na pod sa lain nga mga kaigsuonan, no? Mo laktod siya. So sa ako ragyo nga maapas diri pag hatag og panahon sa pagbasa mao ra poy ato ang matagaan og pagtagad diri sa atong panag-uban. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Liti Gondaya. Good evening Pastor og sa tanan, praise God. Og ni Lydia Canio, good evening Pastor og sa tanan nagsunod sa mga programa dalaygon ang Dios nga kanunay nagbless natong tanan. Inood gyud mga kaigsuonan nga kanunay nagpanalangin ang Dios naghatag maayong panglawas labos sa tanan naghatag og kalipay kalinaw sa atong pag-alagad kaniya. Mayong pakiguban ni Jun Rex Bonsakilia. Pastor, shout out ko sa ako ang Pastor Rafi Bitoro ug mga kauban nako sa GCFC Manat Nabunturan, Davao de Oro. Wow, no? Salamat kaayo, nindot kaayo ang mga sakop sa simbahan nga doon nagay pagpangumustas mga kapastoran, ilabi na gyud sa mga kanabitang naghago sa pag Bible study, paghandak og mga prayer meeting,
nagbisita sa mga kaigsuonan, no. Salamat kaayo gyud sa atong mga kaigsuonan nga doon nagay pagpangumusta sa mga alagad sa Ginoo. Dili na to kalimtan mga igsoon ang gipamulong sa atong Ginoong Hesukristo diha sa Mateo 25 sugod 31 nga nag-ingon nga kung unsay atong buhaton atong himuon sa mga ubos nga igsuon ni Hesukristo ug walay lain nga gihisgutan diha ang mga kapastoran, ang mga Kristohanon. Matud pa gibuhat nato na diha ni Kristo. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni MG Habelio. Shout out pastor sa San Carlos City, Negros Occidental from family Habelio. Nindot kayo no kay mga pamilya gyud. Atong igsuon nga sister Bibi og sa may pagbasa ana Vai or Bibi ragyapon. Atong igsuon nga nano diha sa Malaysia. Salamat kay sa Ginoo. Maayong gabi ninyo sister Bibi, ang Dios magpanalangin. Si Pastor Dante Ruiz, matod pa, maayong gabi Pastor Gideon. God bless your program. Ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat kaayo sa prayer and declaration, Pastor Dante. Salamat sa Ginoo nga magadihog ang Dios. Ilabi na sa imong pagdumala sa mga buluhaton nga gipiyal sa Dios sa imong kinabuhi uban sa imong pamilya. Salamat kayo sa imong pagtumbaya, Pastor Dante. Ang Dios magauban, magapanalangin kaninyong tanan diha sa Cebu. Maayo nga pakiguban ni Welda Prospero. Good evening, Pastor. Og sa tanan minaw ni Lucy Camigi is watching right now. Og si Romilita Bugais matod pa, good evening, Pastor. Og sa tanan nga mga Kristohanon, okay, matod pa dire, salamat nga ni ana sabta makakaon na sad ang atong kalag kay naa may pulong sa Dios nga dili lang tinapay mabuhi. Matod pa ang pulong sa Dios dili mabuhi ang dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang kun dili sa matag pulong usab sa Ginoo. Mura may pagkabulobaliktad sad. Pero okay ra gyapon matod pa sa amo ang professor sa Bible School sa una, at least natunong gyapon bisag natabla. Sa manang natabla, Pastor, kanang magpugas tag mga binhi, labi na kung magpugas tag mais, tinudlingan man gyud na naay mga mais nga kanang matunong gyud sa tudling. Pero doon na po yung mga kanang binhi, butang na itong binhi sa mais nga matunong yun sa tudling, naa po yung mga binhi sa mais nga matunong sa tabla. Magturok ragyapon, pero inigsor ko, madala rapod. Murag may pagkabulobaliktad. Si Courtney, mayong pakiguban, Brother Courtney, atong isuon nga nanuka diha sa Sudlon. Kumusta mo diha, Brother Courtney? Ang Diyos mag-uban, magpanalangin. Si Ching Bautista, watching from Surigao del Sur. Mararag Purok Pinia from United Pentecostal Church Apostolic Church UPC. Ato mga kaigsuonan nga nanuka diha sa Mararak Purok Pinia. Asa man ni nasakop ning Mararak Purok Pinia, asa man ni nasakop. Salamat kaayo no Daiching Bautista sa imong pagtumbaya diri sa atong programa. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Salamat sa Ginoo sa iyang pagpanalangin diha sa inyong tigumanan og sa mga buluhaton no diha sa simbahan. Gikan ni Swerte, shout out sa ako ang pastor diha sa Sindangan, Zamboanga del Norte, Pastor Nilo Mendoza o Pastor Gabatan o Pastor Mark Kiven Siranilios diha sa Pagadian sa Barangay Dumalinaw. Pagkanindutan no, daghan kaayong mga pastor nga gipang-greet diri sa ato ang programa, ato mga kaigsuonan nga madinasigon og dunay gugmas mga kapastoran. Salamat kaayo si brother Swerte man siguro ni brother no. Salamat kaayo ni Rosanne Pisan Gulos sa imuhang pagkamakugihon ug pagkamadinasigon sa pag-share sa atong programa ngadto sa imong mga kaila. Ang Dios nakakita ug ang Dios magapanalangin kanimo sa pagbuhat nimo.
Maayong pagpaminaw ni Victoria Quimco. Good evening, Pastor and family watching from Katmon, Cebu. Kumusta mo diha sa Katmon? Ang Diyos magpanalangin. Si Sister Maiti Managat, maayong gabi ni Moses og ni Rachel. Maayong gabi, Pastor, og sa imong pamilya. Naa ka kanunay sa among prayer, Pastor, og sa tanan nga nagsunod sa imong live. Dalaygon ang Dios. Salamat kayo sa inyong mga pag-ampo. Atong hisgutan karon mga kaigsuonan, gikinahanglan aron ang mga sakop sa simbahan mainiton nga mainampuon alang sa ilang pastor. Sa may gikinahanglan, no? Sa may gikinahanglan. Si Haydin Barbon, maayong gabi, Pastor. Naglantaw ko nimo diri sa Kamanhak, Dumaguete City. Maayong pagiguban sa ato mga igsoon na dias Kamanhak. Kamanhak, Dumaguete City. Ilabi na ni Haydin Barbon. Musta mo diha, sis? Si Liboy Magdam, saan man ipagbasa? Good evening, Pastor. Shout out ko diri sa Mako, Davao de Oro. Salamat kaayo sa inyong pagiguban, ha. Si Stephen Pulan, maayong gabi, Pastor. Maayong gabi sa Brother Stephen Pulan. Stephen Pulan. Murag nakakuan ko Plidong Pulan. Usas mga nagseminar namo sa Toledo. Niya Amerikano nga grabe nga bumbinisaya. Pulan sad ang iyaha nga kuan kanang apelyido. Si Daniel P. Uga, maayong gabi sa Nimo, Pastor. Request kogs awit makalangit tulad ng agila. Okay. Ato ning tagaan og pagtaga diri sa atong programa. Ato ang tagaan og pagtagad ang gi-request diri. Katulad ng agila. Anindot kay nga kanta mga kaigsonan. Medyo batanon pa ko ana, bata pa ko ana, niya hangtod karon ang awit tulad ng agila way paglubad. Katulad ng mga agila. Kinsa man pod ang mga taong katulad ng mga agila? Di mangutana kuno ko. Unsaon man aron mahimo tang sama sa mga agila or kanang pariha di ay dili man kanang sama or maura no. Be unsaon man kuno be mangutana kuno ko unsaon aron parang mahisama daw sama sa mga agila. Si Liarni Jean Cardinti Brigoli, maayong gabi, Pastor, watching from Lapu-Lapu. God bless sa inyong family. Salamat kaayo. Ni Rosan, matod pa, maayong gabi, Pastor. Salamat sa kanunay na pod mi makakaon sa pulong sa Ginoo. Shout out ko, Pastor, sa amoang pastor sa Maranatha Church Libas na si Pastor Gregorio Kiring uban sa iyang pamilya. Shout out pod ni Pastor Maranatha family. Ugulo family, God bless us all. Ako malipay gid ko mga kaigsuonan nga naatay mga kaigsuonan nga ang ilang mga pastor pinalangga. Malipay gid ko mga kaigsuonan. Kabalo ba mo ang malipayon gyud pag-ayo ang Ginoo. Kay damor nato nga atimanon og panggaon ang atong mga pastor, ang atong kapastoran. Damor natong gipangga o gipabati ang atong gugma ni Kristo. Si John Rix Bonsakilia, Pastor, pa-request ng song Kay Buti-Buti Mo, Panginoon. Ngayon ang panahon ng pagpapalit loob sa Kanya. Sama-sama na magpuri sa ngalan niya at ang kawan ng diablo'y tupukin niya. Halika na, umayo na. Mayo nga pagkiguban ni Rizal pag-usap, Pastor Gideon, pwede request awit makalangit ang pulong mong kinabuhi ko, daghan kayong salamat. Mayo nga pagkiguban ni Melinda Ray Abundanza, maayong gabi, Pastor, og sa tanan, maayong gabi. Karon pa ko kabalik og basa aning apelidong Ray Abundanza. Nagbasa ko ani sa una. Salamat kayo, Sister Melinda. Si Renel Diniwanaw,
Good evening, Pastor. Salamat sa Ginoo, Pastor. Makapaminaw na pod ko sa pulong sa Ginoo. Padayon, Pastor, request kog song Nasaan na kaya ko. Ngayon ang panahon, di na uso ang mag-backslide. Kanang magsigig backslide mga kaigsunan, magsigig ag sugod sa uno. Panahon ng Niya, di gyud maayo nga backslide kas sa kanya. miaging tuig, karon tuig ka, sunod na po tuig, murag dili gyud na mao. Magpuri sa ngalan niya, at ang kawan ng diablo ay tupukin na. Halika na, umayo na, ipahaya ang tagumpay niya. Halika na. Maayong nga pakiguban ni Brian Cabalida. Maayong gabi, Pastor. Shout out mi diri sa Maco, Davao. Salamat kaayo sa ato mga kaigsunan diha sa Maco, Davao de Oro. Si Marlene Garganera, good evening, Pastor. Request ko song Ikaw ang Kusog. Okay, ako ani nga tandamon diri ha, ang inyong mga awit makalangit. Awit makalangit kay buti-buti mo. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong mahal. Ang atong Ginoo nga nahigugma kanato kanunay gyud nang matinudano. Walay paglubad ang iyang paghigugma. Mahinungdan kita nga nakabaton o nakaambit sa gugmas Ginoo, dili sad maglubad-lubad. Ini mong tapad ayaw paglubad-lubad. Si matod pa Victoria Kimko, salamat sa imong kinabuhi sa pag-share sa pulong sa Ginoo diha sa kahanginan. Makakaon na pod ang among mga kalag, gamahanan nga mga pulong sa Ginoo. Amen, no? Salamat kayo. Si Lovely sa Kilabon, maayong gabi, Pastor. Pa-shout out ko sa among Pastora Bernadette Gastanis ug sa akong mga kauban sa mga prayer warriors. Nindotan gyud ko mga kingsonan kana bitaw mga Kristohanan nga mga prayer warriors. Gikan sa GCFC Manat, salamat, Pastor. You're welcome. Salamat kayo sa inyong pagiguban. Ang Dios magpanalangin. Si Mike Yanta, maayong gabi, Pastor. Request kong kanta Dili Makawang ang Tanan. Si Romelita Bugais, matut pa amin, Pastor. Shout out sa among Pastor Judjit Pansita, naa sa EG, no? Ipaabot na ang kalig-on sa pagdumala sa ministry. Wow, no? Daghan na gyud ka itang nabasa nga mga pangalan sa mga kaigsuonan atong mga kapastoran. Ako malipayon kay ko mga kaigsuonan nga makabasa og mga ngalan sa mga pastor. Si Girl Rick Wagas, matod pa, glory to God and blessed evening, Pastor. Uban sa imong tibok pamilya from Karkar, sa tanang galantaw sa imong live, Pastor, ang Dios magauban ka natong tanan. Og pa-shout out di ay ko sa among pastor sa San Carlos City, Negros nga si Pastor Edgar Buhat sa iyahang church nga March of It. Sa atong church, lain-lain magngalan, ato na ng church tanan. Kay kining simbahan mga kaigsuonan, bisan asa ta, tungod kay usa ta diha kang Kristo, ato ana tanan. Walay ako walay imo kundi ato ang tanan. Ato ang tanan. Manay ato ang batasanon sa atong panag-uban sa pagpangalagad sa Dios nga mao'y nagluwas kanato. Si Romelita Bugais Pilisco, Pastor, shout out sa amo ang pastors Judjit Pansita, ipaabot niya sa kalig-on, ako naman yung nabasa, no, sa Assemblies of God. Awa pa din ako mabasa. Kalig-on pagdala sa ministry sa Assemblies of God. Wow, salamat kaayo sa ito mga kaigsuonan. Awit makalangit, nasaan na kaya ako? Diri lang sa ito nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko.
buhay ko noon'y walang direksyon. Hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang Gikan ni Bisinta Panin. Good evening Pastor Gideon og sa imo ang family watching from Liloan. Ana day kas Liloan Sister Bisinta. Salamat kaayo. Ang Dios magauban kaninyong tanan. Si Gmart Villanuca, matud pa maayong gabi Pastor Dalaygon ang Ginoo nga makabati na usab kana makabati na usab. Kanamo ang ihang pulong. Pa-shout out ko sa Siato Negros Aligado family watching from Pulilan, Bulacan. Kumusta mo Dias Bulacan? Si Antique Grace Flores, good evening Pastor and your family. Pas naalang ko pangutana about sa akong damgo. Na yung church namin nag-agyan ng baha at naanod yung 3 kabukid. Pastor, tapos yung bahay ng kapatid ko na anod kabaha, nakabarog lang kami ng nanay ko nanonood ng baha na dumadaan sa among simbahan. At 3 bukid na dumadaan sa amin simbahan pero hindi na anod. Abi abog. Sabihin yon Pastor kasi hindi makuha sa isip ko. Pastor unta mahagaan og tubag. Ang imong damgo naghatag ni og mensahe nga gikinahanglan nimong dadon sa mga pag-ampo. O niya mas maayo kung naamoy mga prayer team, labi na sa mga prayer warrior di sa inyong simbahan, kinahanglan hawak kamay kamo sa mga prayer. Kay ang imuhang damgo, pero i-confirm ni sa imong mga kaubanan. Kung nagdamgo ka og baha sa simbahan, nga inyong simbahan na agiag baha, i-confirm ni siya kung kini mahitabo. Dunay mga kaubanan nimo diha sa simbahan nga magdamgo sad sama niini. Pero kung dili, dunay mga mensahe nga pwedeng mahitabo, pwede sad nga dili mahitabo. Pero kung gi-confirm ni siya sa lain na pod nga igsuon or kauban diha sa imong simbahan nga nagdamgo sama sa imuhang damgo, nagpasabot ni nga gikinahanglan nga mag-inampo ay o kinahanglan hawak kamay kamo nga mag-prayer para sa para sa inyong simbahan. Nga ang inyong simbahan dunay mga makasinati og pinasay nga mga pagsulay og dili sayon lamang walay imposible sa Ginoo. Importante magkayusa ra gyud mo aron ang inyong simbahan, ang inyong panaghiusa diha sa pagpangalagad sa Ginoo magpadayon. Maayong nga pakiguban ni Sister Maricel Henriksen nga nano ka diha Sweden. Maayong udto diha Sister Maricel, kumusta mo? Ang Dios magapanalangin, ang Dios magauban, magahatag kusog labos sa tanan giya. Importante gyud ang giya labi na sa pagpanarbaho. Kadiya sa pagpanarbaho na ay nagkalain-lain nga mga pagsulay diha sa ato ang pagtuo og pagpabilin sa mensahe ni Kristo. Kami nga inyong mga igsoon diri sa Pilipinas, padayon mi nga nagampo alang kaninyo, labi na gyud sa imuhang pamilya Sister Maricel, og labi na sa imuhang pagpanarbaho diha sa Sweden. Ampingan, proteksyonan kas Ginoo ug labos sa tanan tagaan kag kusog nga pinasahi diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Kusog sa pagpadayon sa pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Gikan ni Sasi, matud pa maayong gabi Pastor, og ni Sister Maricel Henriksen. Hi Pastor, good evening diha sa tanan. Salamat kaayo. Dalaygon ang Dios. Awit makalangit mga kaigsuonan diri sa ato nga programa, ikaw ang kusog. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanatong kusog sa atong pagpangalagad kaniya. Ang akong gipangutana kaganina mga kaigsuonan, unsay mga pamaagi ug unsay angay nato buhaton aron ang ato ang kinabuhing Kristohanon daw sama sa agila, tulad ng isang mga agila. Unsa kunoy angay natong buhaton ug unsa may mga mensahe sa Ginoo aron kitang mga Kristohanon daw sama gyud sa mga agila. Kung naay mga bagyo ang agila mga igsuon, kung naa man gani hangin dunay bagyo, sugaton na nila, ilang ibukad ang ilang pako para makatulin sila. Dili na mistil pa silang mukapakapa kung dunay bagyo.
Ila ra nang idupa ang ilang pako. Maunay kinaiyas sa mga agila. Kung imong tun-an ang kinaiyahan sa agila, kung naay mga hangin, maunay ilang ampay. Kay ila ra nang ibuklad ang ilang pako, manglupad ra na sila. Dili na mistil pang mukapakapa. Muna nga kitang mga Kristohanon dapat daw sama kita sa mga agila. Pero unsaon aron mahisama or daw sama kita sa mga agila? Nanginahanglan ko og tubag. Nanginahanglan ko sa inyong mensahe agig tubag sa atong pangutana diri sa atong panaguban. Si Dave Mingito Garces, maayo nga pakiguban. Si Anib Serenio, yes, ang agila dili kapuyan sa paglupad. Kahit bagyo, mo pataas jud siya paglupad. Sama unta ang Kristohanon sa agila. Atong igsuon, nasayod po sa kinaiya sa agila. Mo pataas yun na siya, mulapaw pag yun na siya sa hangin sa bagyo. Apan ang pangutana, unsaon man aron mahisama tas agila. Kung dunay mga pagsulay, kanang naas ubos ra ang pagsulay, naata kanunay taas sa mga pagsulay, dili kay mura tagidapugag mga pagsulay. Maayong pakiguban ni Anelia Dionan. Maayong gabiin ninyo diha. Og si Ariel Aligado, ay Pastor, good evening, request kog song Labod. Thanks Pastor, and Dios magpanalangin kanimo og sa tanan naglantaw sa imong live. Oras sa tong programa alas 8:18. O Dios, pasaylua ako sa akong mga kasaypanan. Mura magdili din ni murag nalapaw naman din ako ang gipatukar nga kanta. Dili man din ikaw ang kusog, takos naman din ako ang balikon sa mga kog pasensya. Ani sutoy-sutoy ra man pud ko dirig basa. Ako sang balikon. Ang awit nga request ikaw ang kusog, ako sang balikon diri ha. Ikaw ang kusog. Natukar ra din kay ganini ya, silent lang nako. Okay, awit makalangit, ikaw ang kusog. Mayo nga pakiguban namatod pa. Salamat kaayo ni Sister Maricel sa pagkamakugihon sa pag-share bisan kong busy kaayo. Si Rosan Pisan Gulo, Pastor, pwede request makalangit Pastor katong imong kanta Ayaw Siki. Okay, ako tong kantahon kay medyo wala na kaito nako makanta diri. Si Gina Dicano Manuel, good evening Pastor, watching from Tambungan, Kandihay, Bohol. Si Janer De La Rosa Estande, good evening Pastor Gideon og sa tanan, God bless. Jomar Saling, maayong gabi Pastor sa imong pagsimbya sa pulong sa Ginoo. Ako di ay si Pastor Jomar Saling sa General Baptist Church sa Mantanao, Davao del Sur, sa sitio Talpitak. Sa manid Talpitak. Nindot sa inyong sitio. Salamat kayo Pastor Jomar. Salamat kayo sa imong pagtumbaya. Salamat kayo sa Ginoo sa iyahang pagdihog, pagatiman o paghatag kusog kadasig sa buhat sa mga buluhaton nga gipial gisalig sa Ginoo kaninyo. Ang Dios magkadihog kaninyo diha. Napamusta ko sa mga buluhaton diha, ilabi na sa atong mga kaigsunan. Ang Dios magauban. Sa imong gugma. Maayong gabi ni Russell Gava Singgit. Maayong gabi Pastor. God bless. Request kog imo lang. Si Anelia Dionan, matud pa maayong gabi Pastor. God bless po. Request lang po ng song na Way Bilining Kanabuhi. Ako ra ning screenshot dire. Kaya ako ra ning tagaan niya og pagtagad. Ako lang andamon kining awit imo lang og kining wala nay bilining kinabuhi. Okay. Ako sa nga andamon. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Mayo nga pakiguban ni Kirox Vlog. Good evening Pastor Gideon, shout out from Talakak. Si Swarty pa-request makalangit song Pastor para sa mga pastor ko, title Imo Lang.
from Assemblies of God Church in Sandigan, Zamboanga del Norte. Si Arlinda Digaso, maayong gabi og maayong nga pagpigiguban ni Philly Impes, ni Jun Rix, matod pa. Pastor, pwede para-request sa ako ang mga kaliwat sa Gilyabon family, Serilia family, Maglansag family. Okay, ato ning ako na yung screenshot ha para ma-save lang nako dire. Si Bong Gano, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang nagsunod sa imong programa. Request kog song Pastor, ginatugyan kong tanan. Okay. Awit makalangit nga gi-request dire sa ato nga programa Dili Makawang. Mayong gabi ni Evelyn Tilibron, Tilibreco. Hello Pastor, mayong gabi watching from Glan Padido Glan, Sarangani Province. Mayong pag-iuban ni Consolations by Sir. Good evening Pastor Gideon, pwede request kog song Langit ang Hinungdan. Si Armilin B. Dison, maayong gabi Pastor, God bless, request kog Dili Kabayran. Mayong pag-iuban ni Susana Pablio, mayong gabi Pastor Gideon og sa tanang mga Kristohanon. Pastor, paapil ko palihog sa imong pag-ampo nga makasakay na sa barko si Anthony Gaas Jr. karon naa sa Manila. Naghulat, salamat kayo Pastor sa pagbasa, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Ato nang dadon sa mga pag-ampo atong tuuhan nga ihatag nas Ginoo. Si Lovely sa Gilabon, request song Adto Ta sa Langit. Wow. Si Risa Hogoder, maayong gabi Pastor. Og si Norma Abaw, pa-shout out Pastor sa among Pastor Bantanon. Pastor Mark Jim Carabato of Free Methodist Church sa Gingoog City. God bless you Pastor and your family. Batanon pag yun, no? Salamat kaayo. Ipangumustasan ko sa Batanon nga Pastor. Ang Dios magpanalangin. Wansing Glen Sarangani, Pastor, gikan ni Mel Lourdes Joy Monsan. Si Gina Kamahalan, maayong gabi Pastor, wansing from Manikling. Asa Manikling. Si Riami Gargolis. Good evening Pastor, request ko gimingaw ako sa presensya mo. Wala pagay matud pa ni Rodel Vel. Salamat Pastor. Mention igsoon Lahutay Tahigala. Okay. Lahutay Tahigala. Wala pagay ni tubag, no? Unsaon aron mahisama tas mga agila. Unsaon ka, no? Ato mga kaigsonan, kumusta mo diha? Pwede mo mag-share sa inyong mga nakatunan diha sa inyong simbahan, diri sa itong programa, sa inyong mga Bible study, sa mga sales group. Nanindot kaayo kung naatay makatunan, unya ato pong i-share diri sa itong programa. Labi na sa itong pangutana. Kung saon man aron mahisama tas agila. Di, unsaon daw? Nanas Biblia. Ikaw sa kanunay, naghahatag kaligon o puson. Dili makawang ang tanan, ang among mga pagdaig, na musol mong sa langit, sa trono mo, ikaw mahimayan. Taliwala sa pagsulay iyong paglutos, na angkon ko ang kadaugan. Sa balati anong sakit, na angkon ko ang kaayuhan. Dili magkawang ang tanan, ang among pagmamahal.
Okay, ako ang Tagalog pagtagad ang awit makalangit nga ga-request dire ayaw usiki. Ato ni nga Tagalog pagtagad o niya moadto na ta sa pulong sa Ginoo human aning awit makalangit nga ayaw usiki. Okay. O niya ang mga awit nga gi-request dire sa tunga programa ato rin ni Tagalog pagtagad labod og imo lang og wala na ibili og sa tanan natong mga kigsunan nga nag-request nga ako ang nasivra diri ako rin tagaag pagtagad kung do napatay oras human sa paghisgot sa pulong sa Ginoo. Awit makalangit ayaw siki. Samtang nag-inosara, nag-relax-relax ag panagsa, may paibasag Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw siki ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw kailat sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong tagipadlong, kay dili ta kaikyas sa hukmanan tadadon, sa hukmanan tadadon, sa hukmanan tadadon. Ayaw siki ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw kailat sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Tanang mong binuhatan, dayag o gitago-taguan, adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw siki ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw kailat sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ayaw siki ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pailan sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Doon ay ni honghong mga kaigsunan nga iapil na lang ang ayaw kanang langit ang pilia. Ato nang iapil nga matud pasuban ipakapin. Sige, awit magalangit, langit ang pilia. Unsay mga butang nga imong giampingan, unsay imong bahanding, anong ikaw nagkapuliki, bisan unsa kakadato, tanan imo rang biyaan, yutag balay ug salapi, ining awayan lang. Unsay mga butang nga imong giampingan, unsay imong bahanding, anong ikaw nagkapuliki, bisan unsa kakadato, tanan imo rang biyaan, yutag balay ug salapi, kini awayan lang. Unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo,
unsay angay bato na aron maabling kalangitan. Ablihi ang Biblia aron masayod ka, nga ang kabuhat mo duha ka dapit iandam ya, langit o imperno pabilion taniya. Og ang binuhatan mo maoy mo saksi kung asa ka, samtang buhi ka pa langit maoy pilian, samtang buhi ka pa langit siguruhan. Samtang adlawan pa makapili pa kita, Biblia basahan, mga wali paminawa, ata ang tanan kay ang Biblia baya matuman. Tanang pinuhatan mo gantihan sa Ginoo, unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay bato na aron maabling kalangitan. Ablihi ang Biblia aron masayod ka, nga ang ibuhat mo duha ka dapit iandam ya, langit o imperno pabilion taniya. Og ang binuhatan mo maoy mo saksi kung asa ta, samtang buhi ka pa langit maoy pilian, samtang buhi ka pa langit siguruhan. Langit yun ang atong siguruhon, buhat atong at klarohon. Kinahanglan nagtuot mga kigsunan, klarohon nato ning buhat. Kining atong mga buhat makapaablig langit, dili kay makapasiradog langit. Ato na ta mga kaigsuonan sa ato ang hisgutanan sa ato nga panag-uban mahitungod ni sa kinabuhi nga mga Kristohanon nga dunay mga pangulo, dunay mga magtutudlo. Na atong hinumduman mga kaigsuonan nga ang makatabang ragyod natong mga Kristohanon aron kita mahimong mainandamon ug mahimong masinangkapan sa pagbuhat sa mga bulahaton ingon nga Kristohanon ang makatabang nato. Una sa tanan, mga propeta, mga apostoles, mga ebanghelista, mga pastor ug mga magtutudlo. Kini gisulat ni Apostol Pablo diha sa sa Epeso kapitulo 4 bersikulo 11. Unya pag-abot sa 12 diha giklaro nganong naay mga propeta, mga apostoles, mga ebanghelista og mga pastor og mga magtutudlo aron kitang mga Kristohanon mahimong masinangkapan, mahimong mainandamon alang sa mga buluhatong Kristohanon. Kay dili man ta kabuhat sa buluhaton nato kon dili ta sangkap og dili ta andam. Mao'y hinungdan nga daghang mga tao nga kung imo nga tagaan og buluhaton dali kayong makabalibad. Unya kung tagaan nimo og buluhaton di sa simbahan para kanang imong iskedulan bitaw makulbaan day na. Unya naay mga panahon nga makulbaan nga bati dayon kalain ang lawas. Unya mao hinungdan nga dili na noon pod kasimba sunod Domingo. Unya dili na siya maayo nga Kristohanon tag dili andam. Kinahanglan andam ta sa mga buluhaton kay diha tagantihan sa Dios nga atong gilagaran. Ang atong hisgutan mga kaigsuonan mao ni ang katapusang kapitulo sa ikaduhang Tesalonika kapitulo 3.
Ako kamong gidasig sa pag-abli sa inyong Biblia, ablihi diha sa libro sa ikaduhang Tesalonika, Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod sa versikulo 5. Adunay 5 ka mga bersikulo nga atong hisgutan. Unya, tulo ni siya kahut-ong kung imong tan-awon ang Biblia nga naa sa imong cellphone o gamiti og Biblia nga maayong balita. Diha sa bersikulo 1 naghisgot si Apostol Pablo og mga pag-ampo. Matod pa niya, sa katapusan, mga igsoon, iampo nga ang mga mensahe sa Ginoo mokaylap dayon og pasidunggan sama sa nahitabo diha kaninyo. Iampo usab nga ilikay kami sa Dios gikan sa mga bangis ug daotang tao kay dili man ang tanan may pagtuo. Versikulo 3, apan kasaligan ang Ginoo, ligunon kamo niya og panalipdan gikan sa daotan. Og masaligon kami diha sa Ginoo nga kamo nagbuhat og padayon nga magbuhat sa among gisugo kaninyo. Hinaut unta nga ang Ginoo magtultol sa inyong kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios og ngadto usab sa pagkamainantuson nga gihatag ni Kristo. Magpanalangin ang Dios sa matag usa. Mga igsoon, ang usa ka Kristohanon nga walay gibuhat, usa ka na kahimtang nga dili malipay ang Dios or dili ikalipay sa Dios. Kitang mga Kristohanon, kinahanglan do na gitay mabuhat. Kay usa sa mga gipakita ni Apostol Pablo nga ikaw ug ako kabahin sa lawas ni Hesukristo. Kinahanglan ang bahin sa lawas ni Kristo mulihok gid siya, makapangsyon gid siya. Kaya ang gipakita ni Apostol Pablo nga kun ang tagsa-tagsa kabahin sa lawas ni Kristo mulihok sumala sa iyang katungdanan, ang gipakita ni Apostol Pablo mutubo, mudaghan, mumultiply ta nga mga alagad og mga tinun-an ni Kristo. Importante gyud mga igsuon makapangsyon ta kung asa ta gibutang sa Dios. Og ang buluhaton natong mga Kristohanon, kung imong tan-ahon diha sa balaang kasulatan sa sulat ni Apostol Pablo, lahi-lahi isang pangsyon. Pero wala magpasabot nga kun ang usa ka tawo ang iyang buluhaton pagwali, wala na say panahon sa pagampo. Wala magpasabot nga kon ang usa ka Kristohanon gihatagag gasa o hiya sa paghatag, dili pod siya kabalong moampo. Kay walay Kristohanon nga di kabalong moampo. Usa sa mga pinakasentro sa mga buluhaton sa tanang mga Kristohanon, lahi-lahi man tagasa, lahi-lahi man taog mga hiyas, pero hinumdumi ang matag usa gikinahanglan gyud nga kantigong moampo. Ikaw ug ako kinahanglan do na tay kaisog nga moampo, kay wala tay pamaagi, wala nay laing nga kahimtang sa pakigubat o pakig-away nato mga Kristohano. Dili pinaagi sa abilidad, sa kusog, dili pinaagi mga kiigsuonan sa dugo, sa unod, kundili diha sa mga pagampo. Usa ka dako nga kahigayonan ang pagbansay sa atong kaugalingon diha sa buluhaton nga gipiyal o gisalig sa Dios sa atong kinabuhi diha sa pagampo. Kana bitang tagaan kag buluhaton, tagaan kag higayon sa paglid sa mga buluhaton diha sa simbahan, ilabi na sa mga pagampo. Ikaw mo'y asahinan sa opening prayer, sa inyong mga Bible study, o kaha sa inyong mga prayer meeting. Dunay tayo mga kaigsuonan nga doon na mo'y kanang kabahin sa inyong prayer meeting, doon na mo'y time nga pag-inampuay. Magpuli-puli, doon na po'y magdungan sa pag-inampuay. Doon na po'y mga ulo assign
aron ang tagstagsa maampo og walay malimtan diha sa ato ang mga prayer meeting. Kumbaga unom ka buok nga mi-appeal og mga prayer meeting, unom ka tawo nga ming appeal sa prayer meeting, asahinan siya sa pag ampo. Iampo ikaw, Brad, for example si Juan, si Mateo, si Lucas, si Marcos, pananglitan. Si Juan, siya mo ay tig-ampo alang sa presidente o sa mga pangulo sa mga syudad, mga lungsod, or sa mga pangulo sa probinsya. Og si Mateo, si Lucas, si Juan, lahi na pod nga schedule, lahi na pod ang iyang iampo ang mga pangulo sa simbahan. Ang usa mag-ampo sa Dios alang sa mga Kristohanon. Dapat mga igsuon kita mga Kristohanon kung iskedulan ta or assignan ta, dili ta magpanuko, dili ta mo balibad, kay mauna nay oportunidad nga mabansay nato ang atong kaugalingon sa pakig-away. Dili maayo mga kaigsuonan nga dili ta mahimong takos sa pakig-away. Kinahanglan sa tanang panahon takos og andam ta, ready ta sa pakig-away. Nga atong hinumduman ang atong pakig-away, ingon nga kitas mga tinunan og sumusunod ni Kristo, dili sa abilidad, dili sa kusog, dili sa paalamay, kundi diha sa mga pagampo. Kini sulat ni Apostol Pablo diha sa Episo kapitulo 6, sugod bersikulo 12 hangtod sa bersikulo 18. Unya dunay gikinahanglan nga angay nato nga barugan, ikinabuhi nga mga requirements para ang atong pag-ampo dili mahimong kawang. Ang sulat ni Apostol Pablo nga ato gibasa karon diha sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 3, naghisgot ni sa buluhaton sa matag Kristohanon. Og ang gipakita ni Apostol Pablo nga buluhaton kining pulong pag-ampo. Dili ta dapat magsalig nga doon na tay hiya sa paghatag apan di ta kabalong moampo. Dili sad ta magsalig nga doon na tay hiya sa pagsulti sa mga mensahe apan wala tay panahon sa pag-ampo. Ayaw tuguti nga doon na kay hiyas o talento sa pagdumala sa mga instrument diya sa simbahan pero wa gani kay panahon sa pag-ampo. Alang sa mga kasimbahanan, labi na sa mga kapastoran, atong responsibilidad ang pagmonitor labi na sa mga musician, labi na sa mga worship team, kay sila ang mga frontliner usab sa mga buluhaton diha sa simbahan. Una sa tanan, dili patamuwali na agyod na sila maguna sa paglid sa mga tao diha sa pagsimba. Subo lang pamalandongon nga daghang mga magwawali o mga pastor o diha sa simbahan nga muuki og muuyon lang nga ang ilang mga worship team, mga member sa worship team do na rebisyo. Kung paampuon, magkanga-kanga, dili kahuman, wa gani bersikulo. Dili na maayo nga klase nga kahimtang sa kinabuhing Kristohanon. Dapat ang mga workers diha sa simbahan, ang mga katabang diha sa simbahan, mas epektibo sila sa mga pag-ampo. Labi na gyud sa mga musician, sa mga worship team. Kumusta naman siguro ang mga worship team sa mga kasimbahanan? Kung wala pa yung mga worship team nga takos nga mainampoon, kita mga pastor, kita mo'y mulid. Kita mga pastor, kita mo'y mo
lead sa mga kaigsuonan nga mosimba sa Dios. Dili nato basta-basta isalig ang buluhaton sa pagdumala sa mga katawhan aron sila makasimba, makaawit sa mga awit nga langitnon, o niya ang naglid dunay bisyo. Daghang mga simbahan nga ang ilahang mga worship team kusog kay motukar pero walay panahon sa pagpamati. Manggawas dayon diha sa simbahan sa panahon nga ang ilang pastor magwali. Unsaon man pagkakaton og unsaon man nga mahitabo kining mensahe nga gisulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Tesalonika, nga usa sa mga backup diha sa mga buluhaton sa pastor, dili lang sa worship team, dili lang sa about sa kanta, labi na gyud sa mga pag-ampo. Number 1 nga backup diha sa mga pag-ampo nga mao gikinahanglan sa pastor, ang mga worship team. Worship team, usa sila sa mga prayer warrior nga frontliner diha sa mga pakig-away espiritual. Dapat ang mga worship team, sila ang mga prayer warrior. Subo lang daghang mga ang mga worship team, di gani kabalong mo ampo, wag gani bersikulo. Dili kabalong mo po asa. Pero daghan kay complain, daghan kay mulo. Naanay mga reklamo. Unsaon man aron mahitabo kining sulat ni Apostol Pablo nga miingon siya sa katapusan, mga igsoon, iampo kami. Iampo nga ang minsay sa Ginoo mo kaila. Usa sa mga backup sa mga pastor, mga kaigsuonan, ang mga katabang sa simbahan. Yes, number 1 nga frontliner ang pastor. Pero ang backup, mga prayer warrior, ang mga katabang. Usa sa mga katabang sa simbahan, mga worship team. Kumusta naman ang mga worship team sa mga kasimbahanan nato sa nagkalaing mga lugar? Ang in charge sa pagmonitor nila, kitang mga pastor. Kaming mga pastor. Ang gidasig ni Apostol Pablo nga kinahanglan mag-ampo alang sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, aron ang pulong sa Dios mo kaylap, aron ang ebanghelyo mo kaylap, aron ang kaluwasan, mga kaigsuonan, mabatunan, maangkon, madawat sa mga katauhan. Ang tig-ampo sa Dios alang sa mga pastor, alang sa mga mensahe nga gisangyaw sa mga kapastoran. Ang tig-ampo ang mga kaabag sa simbahan. Yes, dili man ginapos, dili man binilanggo ang mga pastor physically, pero dunay mga pastor nga nabilanggo sa kawaladon. Daghan nga mga lugar nga gusto nilang adtuan aron isangyaw ang pulong sa Dios, apan nabilanggo sila mga panginhanglan. Daghan nga mga pangulo sa simbahan nga adunay kasing-kasing sa pagsangyaw, pagpaambit sa pulong sa Ginoo, apan ginapos tungod sa kawaladon ug mga panginhanglan aron malakaw ang pulong sa Dios. Ang backup ani ang mga kaabag sa simbahan, aron ang mga magwawali, ang mga pastor nga dunay kasing-kasing sa pagsangyaw makapadayon. Atong hinumduman, mga kaigsuonan, usa sa mga alagad nga nabilanggo, usa sa mga alagad, mga kaigsuonan, nga physically binilanggo, gidakop o gipagwardyahan og duha ka gwardya, og diha gyud sa gipataliwad-an og duha ka gwardya ang alagad sa Ginoo nga mao si Pedro. Kini atong mabasa diha sa Buhat Kapitulo 12
Matod pa diha sa versikulo 4, human madakop si Pedro, gibilanggo siya o gipabantayan sa upat ka pundok sa mga gwardya. Maingon tang upat ka pundok sa mga gwardya perting daghana. Nga tag-upat ka sundalo. So upat ka pundok o niya sa matag pundok dunay upat ka membro. Ubay-ubay gyud. Nga matod pa dinhi sundalo matag pundok, naglaraw si Herodes sa pag-imbestigar kaniya, inigkaliwas sa kasulugan. Busa si Pedro nagpabilin nga binilanggo apan ang mga sakop sa simbahan nagampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kaniya. Pag abot sa unahan, duna day konteksto diha, duna day uluhan nga gibutang si Pedro gibuhian sa anghel. Kay samtang si Pedro nagpabilin nga binilanggo o gipabantayan sa daghan kaayong mga gwardya, o niya kung imo na siyang hutdon pagbasa, gipataliwad-an pagyud na si Pedro duha ka gwardya. Pero sa dihang gibuhian sa anghel, wala gyud makabalo ang gwardya nga si Pedro nakalingkawas na. Ang rason o hinungdan nganong nakalingkawas si Pedro, mga igsuon, ang gipakita sa maong mensahe tungod kay ang mga sakop sa simbahan. Ang mga sakop sa simbahan mainiton nga nagampo. Ang pulong mainiton, mga kaigsuonan, pulong nga nagpakita nga way hunong. Pulong nga nagpakita, mga kaigsuonan, nga naay kadasig o walay laing pinakamin sa ilang mga prayer ang kinabuhi ni Apostol Pedro. Walay lain nga gisgutan sa ilang mga pag-ampo ang kahimtang ni Apostol Pedro na nagsangyaw kanila aron sila makaila ug makaalagad sa Ginoo. Ikaw ug ako, bless kayo ta nga dunay nagsangyaw sa tuwa. Nakaila tag Dios, nakalingkawas ta sa sala, nakabaton tag kaluwasan, og nagpadayon ta karon sa pagkinabuhi diha sa plano sa Dios tungod kay dunay nagatiman nato. Tungod kay dunay pastor nga gipadala ang Dios sa atong kinabuhi. Dunay pastor, mga kaigsuonan, nga naghago aron pagtudlo, pagmaymay, pagtambag, aron kita masinangkapan, aron kita, mga kaigsuonan, mahimong andam sa pagatubang sa hukmanan, aron mahimo tang angayan nga magpuyo sa kingharian sa Dios nga atong gilagaran. Bless kayo ta nga doon na tayo pastor. Inay mong tapan, bless kayo ka nga doon na kay pastor. Sa panahon, mga kaigsuonan, sa katapusang mga adlaw, kasagaran ang mga makapabilanggo sa mga magwawali, ang makapabilanggo sa mga magsasangyaw, kawaladon. Nganong kawaladon man, pastor? Kay moabot ang panahon nga ang mga sakop sa simbahan dili na ganahan sa tinud-anay nga mga wali. Moabot ang panahon, timan ini siya, moabot ang panahon nga ang mga sakop sa simbahan dili na ganahang maminaw sa tinud-anay nga mga wali. Ang gusto nilang madungog katong mga tinumo-tumo nga mga mensahe. O niya unsamay makita nato sa mga tao nga dili na ganahan sa mga tinuod nga mga mensahe. Natural, dili na usab na sila malipay nga mosuporta sa panginahanglanon sa mga pastor nga nanud-anay sa pagwali. Atong tan-ahon, mga kaigsuonan, ang mga pasidaan ni Apostol Pablo ngadto sa iyang kaabag nga si Timoteo. Diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 versikulo 3
Mato dinhi, ingon sa versikulo 2, ako ni sang atrasag kadali. Pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayod. Daniha, badlunga, dasiga og tudlo iban ang pailob. Ang mga tao, moabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ila na hinuong gusto mauna lang ang ilang sundon og magtawag silag daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran kundi sa mga tinumo-tumo nga mga sugilanon. Daghang mga tao nga nahitabo na, kanang daghang mga simbahan nga nahitabuan na niini. Nga ang mga tao dili na ganahan sa tinuod nga mga mensahe. Kay ang ilahan ng ganahan, ang ila ng gusto. Mao nang daghang mga sakop sa simbahan nga mukumplin sa mga pastor. Kay ang gusto na nilang makit-an, gusto na lang mahitabo ang ilan ng gusto. Mao ni akong gusto, pastor. Mao ni gusto nako nga madungog, pastor. Mao na nay gipakita. Maunay gipasidaan ni Apostol Pablo nga moabot ang panahon nga kung imong tan-awon mauna kini ang panahon. Kay daghan na kaayo nga mga sakop sa simbahan nga ang mga pastor taw-taw na lang. Unsa may gikinahanglan aron ang mga sakop sa simbahan mainampuon nga mainiton sa Dios alang sa mga pastor? Una sa tanan, dapat ang mga sakop sa simbahan ang gusto sa Dios maoy sundon, dili ang ilang gusto. Unya unsay giingon? Versikulo 5, apan kinahanglan nga magpugong ka kanunay sa imong kaugalingon, antusa ang kasakitan, buhata ang katungdanan, sa usa ka magwawali sa maayong balita, og tumana ang imong buluhaton, ingon nga sulugoon sa Dios, dili kay sulugoon sa tao. Mga kaigsuonan o mga kaubanan ako, mga kapastoran, kabalo ko nga inyong nasinatian ang mga nasinatian sa uban pang mga kapastoran. Nga daghang mga simbahan nga ang mga pastor taw-taw na lang kay nganuman sinwelduhan. Na ay may mga simbahan nga for hiring lang ang mga pastor. Ang mga opisyal, ang mga membro sa simbahan maunay magbuot. Pastor, mauni akong gusto nga mahitabo sa simbahan. Mauni gusto nako nga ibutang sa simbahan. Mauni gusto nakong makita sa simbahan. Gusto nako, pastor, nga musangyaw ka dire. Pastor, muhatag mig allowance basta tanan nga mga sakop sa simbahan imong Bible studyhan, unya mauni imuhang oras, mauni ang imuhang mga igsuon. Daghan na kayong simbahan nga inana ang kahimtang. Trabahante ang tan-aw sa mga sakop sa simbahan sa ilang pastor. Mao ba nay nahitabo sa inyong simbahan nga ang inyong pastor nga naghago aron pagtudlo kaninyo, nga ang inyong pastor nga naghago nga nagampo aron kamo makalingkawas sa kalisod, sa kawaladon, sa sala? Kay kabalo ba gyud ta mga kaigsunan ang hinungdan nganong nagkalisod ang tao? Sala, kanang pagkasukpakiro sa Dios, pagka-reklamador sa Ginoo. Pagreklamador, kanunay reklamo rakyod sa Ginoo.
Daghang kayong mga Kristohanon nga ang ilang pastor trabahante. Mao ba nay nahitabo sa inyong simbahan? Mao ba nay makita nato sa inyong mga kasimbahanan? Sa atong mga kasimbahanan sa naglaing mga lugar? Unsaon man sa pagkasiguro nga naamo sa pagkamainiton sa pag-ampo sa Dios kung inani ang kahimtang sa inyong simbahan. Dapat kitang mga sakop ni Kristo, lawas ni Kristo, dili na to sundon ang atong kaugalingon. Ang sundon ang mensahe ni Kristo. Ang mga tambag sa Dios dihas Biblia. Dunay mensahe ang Dios alang sa mga sakop sa simbahan. Higugmaa ang mga pangulo sa simbahan. Tumana ang ilang mga sugo. Pero unsay nahitabo karon? Ang sugo nas miyembro, ang sugo nas mga sakop sa simbahan maoy gustong matuman ni pastor. Mao ba nay nahitabo sa inyong mga kasimbahanan? Unsa kahay mahitabo kung inana ang kahimtang unya dali moabot ang panahon nga moatubang na musukmana ni Kristo. Daghan kayong mga sa unang panahon nga nagdumala kog prayer house. Daghan kaayong mga pastor nga mibisita nako. Nga bisan ako makapatulog luha. Kay kining atong mata kung makakita pod na apoy mata nga maghilak, muhilak man pod ni. Sa dihang bisitahan kog mga pastor unya kanang mo share sila sa ilang mga nasinatian sa ilang mga simbahan nga ilang gidumala. Makatulo ang imong luha. Dunay mga pastor nga ang mga miyembro mo'y nagbuot. Muingon nga, pastor, hapit naman Desembre, mag-practice na tag para Pasko kay mamasko ta para adon na tay kanang Christmas party. Alang, pastor, kay trabahante lang lagi sa simbahan. Trabahante ra ba ang inyong pastor? Inyong tanaw sa inyong pastor? Trabahante sa inyong simbahan? Ang gitrabahoan ang mga sakop sa simbahan? O niya, gisuluhan po ninyo? Dili biya na sweldo ang dapat nga ato ang sabton. Sugo na sa Dios. Iya na sa Dios. O dili na ato ang mga gikaon ni pastor sumala sa Biblia. Moingon dayon ang mga sakop sa simbahan na ako'y suggestion, pastor. O niyag dili gani kanang dili gani tagaan og pansin ni pastor musimba daig binulan. Hala no? Pero kabalo mo, lahi kayo ang ipakita sa mga sakop sa simbahan sa panahon sa mga apostolis. Kay ang mga apostolis nga magwali sa pulong sa Dios, giluto sila. Ang mga apostolis gidaog-daog, gidakop, gihulga, gilutos, gipalatos. Pero ang mga sakop sa simbahan mainiton nga nag-ampo sa Dios alang kang pastor. How about sa atong panahon karon? Naa na ba sa ang inyong simbahan sa gipamulong o gipasidaan ni Apostol Pablo nga moabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga mga pagtulunan? Nga matud diri ang ila hinuong gusto mauna lang ang ilahang sundon?
Mga igsoon, nakita sa Dios ang matag simbahan. Nakita sa Dios ang matag kasing-kasing sa tao. Nakita sa Dios ang matag huna-huna sa tao. Iniglingkod pa lang, bisag tua pa kas imong Pinoyanan, sa dihang mo desisyon ka nga mo simba sa Dios. Sa dihang mo desisyon ta nga muhalad ta sa atong kinabuhi ngadto sa Ginoo, diha sa mga kasimbahanan diin ta gibutang sa Ginoo. Nakita na ta sa Ginoo. Labi na gyud sa panahon sa mga meetings, nga dunay mga programs, i-monitor tas Ginoo ana. Kumusta naman dagway ang atong mga kaigsuonan? Mga gikinahanglan aron makaampo ang mga sakop sa simbahan, makaampo sa Dios alang sa mga kapastoran. Una sa tanan, patay na ang tawhanong kinaiya. Maunay gikinahanglan. Patay na dapat ang tawhanong kinaiya. Pero kung usata nga sakop sa simbahan, for example, usaka nga sakop diya sa simbahan, kung buhi pa ang tawhanon nimong kinaiya, ikaw ray nagpabugat sa buluhaton ni Kristo nga gibutang o gisalig sa Ginoo sa imong pastor. Timan ini ha, kung buhi pagani ang tawhanong kinaiya, dili gyud makalihok ang balang espiritu. Wa kay kadasig sa pagampo, wa kay kadasig sa paubos atubangan sa Dios. Kung moapil man siguro og mga prayer meeting ug mga pagampo, kasina na lang. Ni apil man si sister, ni apil po si brother, moapil-apil na lang sad ko. Nya kay gi-schedulean man. Nagkanga-kanga taon sa pagampo kay ang kising-kasing dili haom sa gipaampo. Mga igsoon, magbantay ta. Usa ka dakong oportunidad nga gihatag sa Ginoo nga aron gantihan ta kanang nakapangalagad ta niya. The word nakapangalagad, doon na gyud tay trabaho. Di gyud ta pwede nga moangkong nakapangalagad nga wa tay nakatunan. Ang pulong nakapangalagad nagpakita na sa pulong nga naatay nakatunan ug atong gitrabaho. Mao bitaw na si Jesus mga kigsunan diri sa atong programa. Kanunay gyud nagbalik-balik kining mga mensahe ni Jesus. Nga matod pa sa pamahayag ni Jesus mga kaigsuonan nga dili niya ilhon ang tao nga iyang tinun-an or dili niya ilhon ang tao nga nagtuo kaniya kung tapulan. Kay ang taong tapulan wa gyud trabahong nakatunan. Wala na'y buluhaton sa simbahan. Daghang mga Kristohanon nga moangkong Kristohanon ko, priha da itang Kristohanon. Pero ang nakatunan, paminaw pungko lang, na yung hatod og offering. Pungko, paminaw lang. Inigabot, pungko, minaw. Pagkahuman, hatag offering, minagwali, uli. Wa gani kanta bisag usa. Wa gani bersikulo bisan usa. Ayog tuguti nga inaana gyapon ang imong kahimtang sa pagkakristohanon. Dili na tutugutan nga inana gyud. Inana na lang ang atong pagkakristohanon. Moangkon tang Kristohanon wa gani tay bersikulo bisag usa. Moangkon tang Kristohanon wa gani tay kanta nga nahuman. Pero doon na tay mga kanta sa kalibutan nga nahuman. Unsaon man pagkasiguro nga kining maong mensahe ni Apostol Pablo ato ning mabuhat. Atong hinumduman kining mensahe ni Apostol Pablo, mensahe ni nga gikan sa Dios pinagi sa Balang Espiritu
nga nagapanglihok sa kinabuhi ni Apostol Pablo sa iyang pagsulat ni ini. O kining maong mensahe alang ni natong mga Kristohanon. Dapat kitang mga Kristohanon na atay kainit, na atay kadasig sa pagampo sa Dios alang sa kinabuhi sa mga pastor. Labi na gyud sa imong pastor. Kinahanglan ka antigo kang moampo sa Dios. The word ka antigo kang moampo, makaigo ka sa mga panginahanglanon ni pastor. Kana bitong ka antigong moampo, makaigo ka sa mga panginahanglanon. Kabalo ka sa mga panginahanglanon ni pastor. Nanginahanglan ang imong pastor ug kaalam. So diha ka moampo sa Dios. Lord, tagai og kaalam ang among pastor. Lord, tagai og kaalam ang among pastor sa pagdumala sa mga young people, sa pagdumala sa mga worship team, sa pagdumala sa mga men's ministry, sa women ministry. Lord, tagai kaalam ang among pastor. Kay mao na gikinahanglan sa mga nagdumalag simbahan, kaalam nga langit nun. Mga igsuon, usa sa mga gikinahanglan sa mga pastor nga maoy gikinahanglan sa imong pastor diha sa inyong simbahan, kaalam. Mao nay atong iampo, mao nay imong iampo. Dili kay sige ra kag complain, sige ra tag complain, di ka palong muwali. Gabalik-balik na nang wali. Nganong gabalik-balik po nagwali kay way tuon? Walay pang manalandong. Nganong walay pang malandong? Kay ikaw nga nasakop diha sa simbahan. Ora kag bibi nga mututoy pa. Dili kay pili na katuig mga kaigsuonan, tutoy lang gyapon. Murag gangangarag yapon. Dapat kitang Kristohanon. Doon na natay pagpakabana sa simbahan. Doon na natay pagpakabana sa mga buluhaton diya sa simbahan. Pwede ba nga sunod Domingo sa imuhang simbahan, gawas lang sa mga house church like diri sa amoa, house church. Kung tinuod mga kaigsunan, wala pa'y nakakataon. Kay house church ang amo ang tigumanan. Dili pa'y na anak kadugay. Pero how about sa mga 10 years, 20 years na sa mga simbahan? Pwede ba nga sunod Domingo mo ingon ka, pastor, unsa may akong ikatabang? Unsa may pwede na akong makatunan? Unsa may pwede na akong buhaton? Tudlo iko. Usa ka dako nga kana bitang ikalipay sa Ginoo, kanang kasing-kasing nga naay kalipay nga makakaton. Dili kay sige ra tag complain. Maurag yapon ang wali ni pastor, sige rag balik-balik, sige rag pangigo. Unsaon man aron na kay kainit sa pagampo? Unsaon aron na atay kainit sa pagampo nga mo'y gikinahanglan sa ministry nga gipibiyal sa Dios diha sa inyong lugar? Naanatas katapusang mga adlaw. Diin lisod na ang pagpangalagad. Naabay mga Kristohanon nga imbis mo simpatiya sa simbahan ni Kristo, mo simpatiya noos mga anti-Kristo. Daghang mga Kristohanon nga maghisgot kani ang walig ikanapo. Ang ubang mga Kristohanon moingon, pangwarta na. Inana ba ang imong kasing-kasing? Inana ba ang imong mga nakatunan? Inana ba ang gusto og ikalipay sa Ginoo nga maoy makit-an niya sa atong kasing-kasing? Mga igsoon, nagikalipay sa Ginoo nga mahimo tang seryoso o kaabag sa trabaho ni Kristo.
Versikulo 2 niingon siya, iampo usab nga ilikay kami sa Dios gikan sa mga bangis ug daotang tao kay dili man ang tanan maipagtuo. Mga igsuon, yas na kay pagtuo. Pero timan ini, pag-unsa gani ang pagtuo, o niya buhi pa ang tawhanong kinaiya. Buhi gani ang tawhanong kinaiya. Murag ginapos ang pulong pagtuo, way buhat. Ano? Ang tawhanong kinaiya, maunay mo sumpaki o maunay mulantugi sa minsay sa Dios nga maumbalang Espiritu. Mao bitaw nang naas Galacia. Pwede ba ninyong ablihan ang Galacia? Galacia kapitulo 5 versikulo 16. Kini ang akong isulti kaninyo, paria ang Espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang tinguha sa lawas ng kaibog. Kaya mga tinguha sa lawas ng kaibog supak sa mga tinguha sa Espiritu ug ang mga tinguha sa Espiritu supak sa lawas ng kaibog. Nagkasumpaki kining duha, busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kung ang Espiritu maoy nagmando kaninyo, dili kamo ilalom sa balaod. Kabalo ba mo mga kaigsuonan kining lawas ng kaibog usanis mga tawhanong kinaiya? Unya unsa man ang tawhanong kinaiya? Matod pa ni Apostol Pablo diha sa Galacia kapitulo 5:19. Sayon kaayo pagila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Dapat patay na taani kining tawhanong kinaiya. Maunang gisulat ni Apostol Pablo diha sa Colosas kapitulo 3 versikulo 5. Patyan ninyo ang tawhanong kinaiya. Unsa man ni mga tawhanong kinaiya? Sa lawayong pakigilawas, daghang kay problema diha sa mga simbahan aning sa lawayong pakigilawas. Hugaw ug hilas nga mga buhat, kulang pagpaubos, kulang pagpailo. Ingon man ang pagsimbag mga Dios-Dios o pagpangmarang kanang pagpangdaot. Mga igsoon, ako nga pastor, nakasinati gyud ko unsay kinabuhi sa pastor, unsay kahimtang sa pastor. Bata pa ko, ang akong papa pastor na. Nihila ko sa Ginoo. Miingon ko nga, di gyud ko musunod sa tikang sa akong amahan. Kay ako nakasudong, nakasaksi nga lisod yun ang kinabuhi sa pastor. Kay matod pa ni Apostol Pablo, dili tanang tao may pagtuo. Ang tao gani nga naay pagtuo apan buhi pang tawhanon kani kinaiya, problema pamanggani pag-ayo unsa na gyud ka ng taong way pagtuo. Kami nga mga anak sa akong amahan, makadungog mi nga libakon akong papa, dauton akong papa, unya usahay ang mudaot ang mga Kristohanon pa. Kung nahitabo to sa akong papa, mas mahitabo sa katapusang mga adlaw. Munang ang kinabuhi sa mga kapastoran karon, dili na sayon. Nagkinahanglan na ni sa mga pag-ampo sa mga sakop sa simbahan. Nanginahanglan ang imong pastor sa imong prayer igsuon ko sa Ginoo. Apan kinsa man ang makaampo sa Dios alang sa pastor, katong sakop sa simbahan, nawa na ang tawhanong kinaiya. Kay kining tawhanong kinaiya matud pa na ang pagpangdaot, makita usab kinis pagdinumtanay na ay mga tao nga maigo gani suwali di na musimba. Tikig na ang liog, gahi na kaig tingkoy. Mga igsuon, paninglan ta na sa Ginoo. Naadayon pagbingkil-bingkil, pakilalis, naadayon kasina, pagpangumpara, kapungot, kahakog. Dayong naadayon pagkabahin-bahin, mugawas dayong simbahan, mubalhin dayong sila simbahan. Dahil pagkasinahon, pagkapalahubog, mubalik na sa kalibutan. Dahil pagkamalpotoyangon sa lawas ng kaibog. Muna akong giingon kaganina.
gikinahanglan sa sakop sa simbahan aron na ay kainit sa pag-ampo, dapat patay na ang tawhanong kinay. Tinuod na gyud tang bag-o. Daghang mga sakop sa simbahan, mga kaigsunan, murag lupig pa'y pastor. Lupig pa'y pastor. Magwali ang pastor na ako'y bata pa ko sa una. Kahilat ko mga kaigsunan kay bata pa ko sa una. Na ninuod ang mong pastor katong nagbautismo nako. Ninuod og wali. Mangugat gyud sa gwali unya mamula ang iyang agtang. Maningot yung pag-ayo bisag bugnaw ang bukid. Pero naay sakop sa simbahan. Manighawak diha sa pultahan sa simbahan. Maingon ang wali sa pastor, mga igsuon, mga lagad ta sa Ginoo kay hapit na mubalik ang Ginoo. Kinahanglan magtarong na ta sa pagpangalagad. Kay sama pod sa ako ang kinabuhi nga kaniadto wala magtarong. Apan karon, grasya sa Ginoo nagtinarong. Ni ana bitaw ng sakop sa simbahan nga naghinawak, nagkaog bayabas diha sa pultahan sa simbahan. But na, pastor, but na. Murag kahilakon nga murag nasuko, murag kahilakon ang pastor. Agrabihag yung gubuta. Naagi mga inaana. Pero muna sa kinabuhi sa mga pastor nga nagsunod din mo programa. Kung unsa may mga kasakit nga itong agyan. Kung unsa man kalisod ang atong madunggan. Unsa man kapait, kasakit nga mga pulong nga itong madunggan. Dili na to kalimtan ang mga pagdasig ni Jesus. Dili na to kalimtan ang paglig-on sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nga maingon siya, paglipay hinoon ka mo. Kay dako ang inyong ganti nga gitaganas Ginoo dito sa gingarian sa langit. Giingon usab nila niini ang mga tao nga alagad sa Ginoo nga nahiunakan ninyo. Kining maong minsay mabasa diha sa Mateo kapitulo 5 magsugod og 11 hangtod sa 12. Mayong gabi kaninyo mga kapastoran. Labi na gyud sa mga karaan nga mga kapastoran kanang mga idaran na nga nagdumala na og 50 ka tuig, 30 to 40 ka tuig na simbahan. Dalaygon ang Dios inyong kinabuhi. Kabalo ko nga daghan ka imong nasinatian. Kanang inyong nasinatian nakita na sa Ginoo. Pabilin ra kitang magpaubos. Pabilin ra kitang magpailog. Aron kita makaampo sa Ginoo alang sa mga taong nagpasipala sa trabaho ni Kristo. Usas angay natong iampo sa Dios alang sa mga kapastoran, pamilya. Kay usas mga hinungdan nganong ang mga kapastoran dili ka lakaw sa buluhaton sa Ginoo tungod sa pamilya. Dili sad maayo mga kaigsunan nga maayo kang mopakaon sa laing tao apan wala nimo pakana ang imuhang kaugalingong pamilya. Dili sad maayo nga maayo kang mutudlo ngantos mga tao apan wa kay panahon ni wala nimo tudlo imong pamilya. Mao bitaw nang ang kinabuhi sa pastor o ang pastor miingon gyud ang Biblia. Usa sa mga gi-require sa Biblia nga ang pastor kaantigong modumala sa pamilya. Set example gyud sa mga tao nga naay pamilya. Mao nay atong iampo, Lord. Gihay ang mong pastor bisan pas ilang mga panginahanglanon. Gihay among pastor og tagbua sila. Pwede ba nimong iampo sa Ginoo ug moingon ka, Lord, gamita ko. Lord, gamita ko aron mahimo kong kaabag sa trabaho sa akong pastor. Gamita ko aron sa pagtagbo sa mga panginahanglanon, sa mga lakaw ni pastor, sa mga ministry nga gisalig nimo sa akong pastor.
Hinumdumi, bless kayo ta nga doon na tay pastor. Bless kayo ang atong ginabuhi nga no day mga pastor. Ang tinon nga mga pastor, mubadlong, musaway, mutudlo aron kinabuhi, aron ang atong kinabuhi makakaton sa pagkinabuhing matarong, makakaton sa pagkinabuhing balaan. Og usa sa mga example sa atong kinabuhi aron makakaton ta sa pagkinabuhing matarong, pagkinabuhing balaan, ang pamilya sa pastor. Pero kumusta naman ang mga pastor? Wala na ba'y mga anak naglibin-libin? Wala ba'y nagpuyo-puyo? Kumusta naman ang inyong pastor? Tinuod ba gyud na nga mga pastor? Wala ba na mga bit? Mga igsuon, magbantay ta. Giatiman ta sa Dios. Wala ta pasagdahi. Wala ta pasagdahi sa Ginoo. Gibili niya ang tanan nga mga pamaagi, mga gikinahanglan aron ta mahimong tinuod nga Kristohanon. Usa sa mga gipakita ni Apostol Pablo sa iyang sulat sa ikaduhang Tesalonika aron makaampo ta mga kaigsuonan. Ingon siya dinhi sa bersikulo 3, apan kasaligan ang Ginoo, lig-unon kamo niya og panalipdan gikan sa dautan. Kay ang makaampo ra gyud mga kaigsuonan sa Dios alang sa mga pastor, kabalo ba mo? Kristohanon nga lig-on og pagtuo. Kristohanon nga lig-on og paglaom og paghigugma sa Ginoo nga iyang gipakita sa mga magwawali. Mao na nga si Apostol Pablo miingon siya nga apan kabalo siya nga kasaligan gyud ang Ginoo. Kabalo ko nga lig-unon mo niya. Kaya nga naman, si Apostol Pablo nag-ampo sab sa Ginoo para sa mga tao. Versikulo 4, og masaligon kami diha sa Ginoo nga kamo nagbuhat og padayon nga magbuhat sa among gisugo kaninyo. Importante sa mga sakop sa simbahan, maoy mo obey, maoy mo sunod. Dili kay maoy sundon og ang tigsunod ang inyong pastor. Ay na lang mo pagtawag og ayo na lang mo pangitag pastor. Kung maunay kinaiya og kasing-kasing nga kamoy sundo ni pastor. Ayaw na mo pangitag pastor. Alang sa mga kasing-kasing inana, mga igsuon kos Ginoo, makaguba ra ng kasing-kasing inana, makaguba ra na sa trabaho sa Ginoo. Mana nga si Apostol Pablo mingon siya nga may pay dili magtutuo kaysa mga magtutuo nga bagulbulan ra kayo. Dili ba ta bagulbulan? Dili ba ta mga reklamador? Dapat lang dili ta mga reklamador. Dapat lang dili ta mga magbagulbulan. Kay sumusunod ta ni Kristo. Mga followers ta, mga tinunan ta ni Jesus. Inaino mo tapad tinunan ta ni Jesus. Ako rang pasiklapan o kadaliin nyo hang mga mensahe. Mato dinhi, hinaot unta nga ang Ginoo magtultol sa inyong kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios ug ngadto usab sa pagkamainantuson nga kigihatag ni Kristo. Importante gyud ang atong kasing-kasing walay laing na kanabitang nasintro niini ang gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios mga kaigsuonan wala niya gililong, iyang gipakita. Ang kasing-kasing nga dunay gugma sa Dios or kumbaga nakaambit sa gugma, sama sa gugma sa Dios, dili na mawili
Dili na kanabitang dili na mawili o maguol kung dunay ihatag. Like sa Dios mga kaigsuonan. Kumbaga, gipakita sa Dios mga kaigsuonan ang gugma niya. Iyang gihatag ang iyang bugtong anak, ang pinakamahal o pinakabililhon niyang anak. Iyang bugtong anak, nag-iisang anak, mahal na mahal nga anak, iyang gihatag sa kalibutan aron ikaw ug ako makabaton og kaluwasan. Mga igsoon, ako nagpasalamat ko kaayo sa Ginoo nga dunay mga tao nga tinud-anay nga higugma. Kaya ang tinuod, dili ko makapadayon kung wala mo. Dili ko makapadayon kung walay mga tao nga tinud-anay nga nahigugma sa Ginoo. Siguro dili na ko ma-imagine kung unsa ang akong kinabuhi ug kahimtang karon. Unsa ka kalisod ug unsa ka kapait. Apan akong gipasalamatan ang Dios nga dunay mga tao nga wala lang gisulti ang ilang gugma, kundi gipakita o gibuhat nila ang ilang pagigugma aron ko makapadayon sa pagsangyaw, aron ko makapadayon sa pagsugilon sa mga pulong nga mo'y gikinahanglan sa mga tao. Ug ako nakabalo, nasayod nga nakakita og nasayod ang Dios, kay tungod kay nakabalo ko nga ang Dios mismo ang nagsugo sa mga tao o sa tao aron kami makapadayon. Ang tanan nga niya kanamo dili amoa, kundi gikan sa Dios. Panatong hinumduman kini gipaagi niya og tao nga adunay kasing-kasing nga sama sa Ginoo, nga dili mawili sa paghatag, sa pagpaambit, sa pagpanalangin. Bless kaayo ang tao nga walay pugong-pugong sa paghatag aron ang ipanghilyo mo kaylap, aron ang maayong balita ikasabwag sa nagalaing mga lugar. Nasayod ang Dios, nakakita ang Dios kinsa ang mga tao, kinsa ang tao. Og ako, og akong asawa, og kami nga nakakita og nasayod nining tanan. Labaw nga nasayod ang Dios. Padayon ming nagampo, padayon ming nagpasalamat, padayon namong gidayeg ang Dios, padayon namong gipasalamatan ang Dios sa iyang pagkamayo sa mga bulhaton diha sa pagsangyaw sa iyang mga bulong. Akong ipasalamatan ang Dios nga ang ato ang mga buluhaton ikaylap, miabot nis nagkalaing mga FM station. Yes, nakaagitag mga dili sayon nga mga pagsulay. Pero ako nagtuo nga kinahanglan gyud nga ako maagian para mas modako, para mas malimpyo ang paghatod sa mga mensahe ni Kristo. Doon ako'y testimony alang sa mga pastor. Mayong gabi sa tanang mga pastor, bless kayo ko nga nakig-uban mo sa atong programa. This is not my program, this is our program. Kung wala mo, wala sad ko. Dili ni akong programa, inyo og ato ning programa. Daw na ko'y testimony. Akong kaila nga pastor niadto sa Bible study sa bukid. Naa siya nagpuyo sa syudad sa Mandawi. Kauban nako siya sa partner nako sa prayer warrior. Until now, partner nako siya sa mga pag-ampo. Prayer partner nako siya. Sa diha nga naa sa Bible study sa bukid, nagmotor siya. O niya na mga panahon nga ulanan siya, initan siya,
Na mga panahon nga basa kay siya nga moabot sa bukid. Wala sa ila gipangayo. Ang iyang gipangayo nga makalahutay siya, nga makaabot siya nga safe and sounds sa mga dapit nga iyang Bible studyhan. Motor siya, pag-abot sa bukid mga kaigsuonan, nakasugat bitaw siya motor. Matod pa sa iyang testimony nga maogyoy iyahang nasinatian. Ingon siya nga naningkamot siya nga mulikay kay ang iyang gikasugat nga motor kimba mo pud sa pikas o niya siya pod kimba pud sa pikas. Ningkamot gyud siyang makalikay siya, igo gyud siyang nakalikay. Karon kay ang motor nga iyang gikahinagbo nagkarga mapud og kahoy. Nga lapaw mas manubila pud sa motor. Nakalikay sa manubila sa motor sa iyang gikaatubang. Karon kay wa man sa kalikay sa gikarga nga kahoy. Tiurok siya. Naigo man ang iyang kamot sa kahoy. Pagkaigo tiurok siya. Nabunggo ang iyang motor onya karon kay pagtugpa sa manubila ang iyahang kining kamot, kining dire, naigo man sa manubila, maumay natusok dito, perting balia. O niya, wala rin siya masuko po sa nagbangga niya. Ka-aksidente, matod pa niya, aksidente man, saon man. Di man po sala. Kumbaga, aksidente rin yun. O niya, pahatod siya sa hospital, na ang ambulansya, o niya naapoy mga back-upod ang pastor, giadto pod og sakyanan, o niya, dadon na sa hospital kay bali na ang diri. Ringon siya nga, katong Bible study, katugyong Bible study mo to'y hinungdan nganong nabali ko, o niya di ko kaadto, ako yung adtoon, iya yung giadto, bisag bali siya, matod pa siyang testimony. Nabali na ha, nipadayon pag yun siya, aron ang sugo sa Ginoo matuman. Inana kalisod ang kinabuhi sa mga pastor nga dunay kasing-kasing nga mosangyaw. Makapila man pasakiti apan padayon nga muali. Tuod niadto siya sa lugar nga iyang giadtuan, nakaabot siya kay gihatod man siya sa iyahang kauban sa simbahan nga dunay sakyanan, ihatod siya dito. Wali siya nga bali ang iyahang kamot. Bali iyang diri, nagupok ning bukog dinhi. Unya pag-abot mga kaigsuonan, niabot sa punto nga pagkaugma, Domingo man siguro, itong iyang ingon, kay Sabado man ang iyang Bible study. Pagka Domingo, wa pag yoy doktor. Ningwali pag yoy sa iyang simbahan. Wali siya. Balik niya po niyang kamot. Wa pag yun maoperahay. Pagka Lunes na naoperahan. Karon kay naoperahan na siya, di naman siya ka adto og Bible study. Kay di naman ka motor. Balik naman ang ihang kamot. Kabalo mamuunsa, usa sa mga sakop, dili gyud sakop gyud sa simbahan nga iyang gidala. Kaila ra niya nga usapod ka Kristohano. Pagkabalo niya nga pagkabalo sa usa ka Kristohanon nga dili sakop gyud sa simbahan nga iya gidala. Nga, uy, balik naman si pastor. Di naman day ka motor. Kabalo mo unsa, gitagaan sa sakyanan. Pagdawat sa sakyanan, ingon siya nga gitawagan siya, pastor, kanang tagaan ti kag sakyanan, gitagaan ka ni Lord og sakyanan para di na ka magmotor, kay di naman kapud ka motor, kay dugay pa biya na maayo. Nya hangtod karon bisan or gikuha ag stainless, di pagani ka kumot yun iyang kuan, magsigira og tugsoy ang mga kulamoy sa iyang kamot. Di ka kumot nas manubila. Pero makadrive ra og sakyanan. Gitawagan siya sa usa sa
iyang mga kaila. Kristohanon na, pero dili sakop gyud sa iyang simbahan nga gidala. Kristohanon nga dili sakop sa simbahan nga iyang gidala. Nakabalo sa iyang kahimtang, giingnan siya nga, pastor, hali diri sa amoa. Kay gitagaan ka ni Lord og sakyanan. Wow. Last week katong niadto kog Cebu, nakakita gi ko siyang sakyanan. Akong gihikap yang sakyanan. Akong gipasalamatan si Lord nga nagatiman sa akong kaubang pastor, sa akong prayer partner na pastor. Salamat Lord nga imo siyang giatiman. Ug dunay mga tao nga imong nakit-an nga dunay kasing-kasing nga walay laing nakatunan kundi ang pagtabang. Bless kayo tang mga Kristohanon nga ang atong nakatunan ang pagtabang ug ang pagpadayon sa pagtabang. Kay mao nay makapahimod sa Dios. Hebreo kapitulo 13 bersikulo 16. Ayaw kalimot pagbuhat ug maayo ug pagtinabangay kamo. Kay mao kini ang mga halad nga makapahimod sa Dios. Drive si pastor mga kaigsuonan, nindot kay sakyanan. Wow. Unya moadto sa bukid, moadto sa Mandawi, moadto siya diri sa Naga. Kay naa say mga simbahan nga iyang ipangsugdan. Glory to God. Dili na mainitan, dili na maulanan ang alagad sa Ginoo. Og timan ini unsay gibuhat nato sa kinabuhi sa mga magwawali, sa kinabuhi sa mga pastor. Si Jesus na mulong gibuhat na ninyo kanako. Gibuhat na ninyo kanako. Wow. Una kami nga mga team nga mga prayer partner warrior, kay naama may mga team sa mga prayer warrior or mga prayer partner sa mga kapastoran. Lain-lain may nga og simbahan. Naay alliance, naay baptist. Siguro ang uban ako mga kauban, Wanis, Trinity, nagkausam eh. Ang among gihisgutan, dili ang among karatula, kundi ang gugugma na mo sa sagusa. Bless kaayo. Muna nga, diri sa tong programa ang pulong mong kinabuhi ko, welcome ang tanang mga simbahan. Welcome tanan nga mga kapastoran. Dalaygon ang Dios. Una nga, kung naamay mga pagsulay, mga pastor, kung naamay mga pagsulay, i-enjoy nato. Magpabilintang mapabsanon, mapailubon, andam kanunay sa paglikay, aron makaampo ug makadaig ta sa Ginoo sa tanang panahon. Gikan ni Harris Larsio, salamat sa pulong sa Ginoo pastor, na bless jud ko. Gikan ni Salvador Di Guzman, pastor, good evening, na bless ko karon gabi kay nakapamati ko sa imong wali. Salamat sa Ginoo. Mayong nga pakiguban ni si Leo Balsa, ni Anali Carinal Limpahan. Good evening pastor and all viewers and listeners. Kaabot pa jud. Thank you Lord. Travel tanhay to Dumaguete, padulong duty Negros Oriental Province Hospital. While waiting sa time matud pa diri nga mo duty view sa live. God bless and protect you always pastor with your whole family. Ang Ginoo padayon maghatag nimo og kusog kadasig magbainiton kanunay aron pagpalapnag pagyud sa pulong sa Ginoo sa tanang dapit sa kalibutan. Praying pastor for good health always with your wife and sons, and sa tanan nga mga pastor nga gaview kapaminaw ani nga live. Salamat kaayo Sister Anali Carinal Limpahan, og sa tanang mga pastor, salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Kabalo ko nga nagampo mo alang sa atong programa ug sa atong mga kaigsuonan sa nagkalaing mga lugar. Sirin Donaire, salamat pastor, while nga namati ko sa wali pastor, naghilak ko sa sakit ko, na bless jud ko pag-ayo. Dalaygon ang Ginoo. No, salamat kaayo. Mabless ko mga kaigsuonan sa mga testimony sa akong mga co-pastor, labi na sa mag-meeting me gani karong kuan na naapo mi meeting, no? Dili lang nako i-announce on pizza diri sa atong programa.
Pero naigay mga panahon nga dili ko makaprograma tungod kay makig-meeting kong mga pastor. Labi na sa akong mga classmates sa una. Kay ang ibin ako pastor, mga kigsunan, nagpatudlo gyapon kong mga pastor. Si Rachel, Ginoo salamat, gamita pod mi Lord para sa imuhang kay mayaan. Naa ka sa among prayer pastor ug sa among pastor usap. Wow, salamat kaayo ni Rachel, no? Importante gyud ang pag-inampuhay. Wadto ta sa pagkanta mga kigsunan unya. Buhaton na to ang pag-inampuhay. Bisan sa pili-pila lang ka mga minuto sa atong panag-uban. Mo kanta ta, minaw tag mga awit makalangit. Or mo kanta ko, o niya sabay ko ninyo. Aron, awitan na to, Ginoo. O niya, mag-inampuay na ta, sa dili pa ta mamahulay. Sa dili pa dayon ako kantaho ang mga sa di pa ta mo kanta mga kigsunan, ako sang kantahon tong ako ang kompos para ni sa mga pastor, labi na gyud sa mga kaigsunan akong mga pastor. Ako tayong kantahon. Okay, ako sa ning kantahon. Ako ni nga nakompos mga kigsunan sa diha nga kanabitaw na malandong og kanabitaw sa pulong kanang naghandom ko sa ako ang mga estudyante nga karon na mga pastor na. Ako nang gikompos alang nista ng mga pastor. Ikaw o ako, mga alagad ni Kristo, giluwas ta gibag-o para sa plano sa Ginoo. Busa ipadayon ta, bisan magkalagyo kita, ug ang pag-inampo ay ipadayon ta. Ikaw o ako, mga alagad ni Kristo, giluwas ta gibag-o para sa plano sa Ginoo. Busa ipadayon ta, bisan magkalagyo kita, ug ang pag-inampo ay ipadayon ta. Tanang paghago ta, gantihan ragyod kita, salig paglaom lang, kay nagtanaw ang Dios Amahan. Dili na to gayud kalimtan ang
atong nakatunan, kaysa iyang mga pulong, nagmadaogon na kitang tanan. Mayang kabiista na mga pastor, ang akong nakatunan, mga paagi sa amahan, dili na to kinikalimtan, kalabaw panis bulawan, kay ang saad sa Dios walay pagkatapos, kay kita pasudlon man sa kalangitan. Tanang paghagot ta, gantihan ragyod kita, salig paglaom lang, kay nagtanaw ang Dios Amahan, dili na to kinikalimtan, ang atong nakatunan, kaysa iyang mga pulong, nagmadaogon na kitang tanan. Kaysa iyang mga pulong, nagmadaogon na kitang tanan. Sukad pa kani ato, iubanan mo ako. Sukad pa kani ato, ipanalipdan mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunungon mong gugma, nagadasi, nagalihon sa pagtuo ko. Sukad pa kani ato, iubanan mo ako. Sukad pa kani ato, iatiman mo ako. Bisan pa sa magkalagman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, thank you Lord, maunungon mong gugma, nagadasi, nagalihon sa pagtuo ko. Angay kang daygon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay gyud maunong. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkagamhanan mo, O Jesus, dawata ang
mga halad ko. Angayang kang daigon sa tanang panahon. Kay ang gumamo kanunay gyong mapuno. Hingtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, wata ang mga alad ko. O Jesus, wata ang mga halad ko. Gibuhat mo na ang tanan, mabag-o lang kalibutan. Gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilotan o gilansang pa, pagkamay pagbugal-bugal. Giantos mo kining tanan, gibuhat mo na ang tanan, mabag-o lang kalibutan. Gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilodan o kilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal. Giantos mo kining tanan, Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yubuan, ikaw lamang Hesus dalang panan. Ipasaylo mo ang katawhan, gitagpo mong panginahanglan, giubanan, giproteksyonan, sa gamhanan mong pangalan. Ang pagbalik gisaan mo, mga lawak gianda mo. Ang katawhan nag-ensayo sa pagdaig sa ngalan mo. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yubuan, ikaw lamang Hesus dalang panan. Ikaw lamang Hesus dalang panan. Dalaygon ka namo nga Dios, nga mao'y nagatiman ka namo. Dalaygon ka nga Dios, nga mo'y nag-uban ka namo. Salamat nga padayon kang nagpanalangin ka namong tanan. Imo kami gipanalanginan sa mga pulong nga imong gibilin alang ka namo. Mga pulog, mga mensay nga mong nakaplagan sa balang kasulatan, nga maoy bililhon labaw pa sa bisan unsang klaseng bulawan sa kalibutan. Kaya ang imong pulong, among kinabuhi, among kaabog-uhan, among kadaugan, og maoy among kaluwasan. Amahan Diyos nga makagagahom, salamat sa imuhang pagmonitor sa among kasing-kasing sa among nauna. Kung unsay among gikinahanglan, imo gayong gisupply og imong gigayod nga gipaabot ka namong tanan. Salamat o Dios, bisan pa sa amo karon nga panag-uban, imo kami gihatagan og kadaugag panalangin. Alang sa among makaigsuonan nga imong mga kaalagad nga nagdumalak sa mga bulhaton sa mga kasimbahanan. Padayon mo kaming ligonon, padayon mo kaming dasigon, padayon mo kaming tabangan, padayon mo kaming dasigon sa pagbasa o pagpamalandong sa imong mga pulong.
kay mauni maghatag na mog kaalam ug kahibalo sa among pagpangalagad kanimo sa pagbudumalas mga buluhaton nga mo'y gikinahanglan sa mga katawhan. Among gidala sa mga pag-ampo ang mga pamilya sa mga pastor bisan pas ilang mga panginahanglanon. Gamita kami alang sa mga kinabuhi sa mga kapastoran. Gamita kaming tanan aron ang imong ebanghelyo, ang mga pulong nga gikan kanimo may madunggan ug masabwag sa tanang mga tao. Kay mauni mo dala kanamo sa gingharian nga way katapusan. I-bless Ginoo ang tanang mga kasimbahanan, labi na sa mga nagdumala sa mga buluhaton sa mga tigumanan. Dalaygon ka nga Dios nga naghatag ug nag-usab sa kinabuhi kasing-kasing sa tanang mga sakop sa simbahan nga mahimong matinahuron, mahimong sumusunod ug dili kay maoy sundon. Amahan namo nga Dios nga makagagaw. Salamat Dios sa imong panalangin ug sa imong mga pulong among nakatunan. Lig-unon mo o Dios ang matagusa. Bisan pa ang pagtuog paglaom pakigugma aron ang kadasig sa pagkamainampuon magpadayon sa tanang mga kasimbahanan, sa tanang mga dapit. Ako silang isalig kanimo amahan, ako silang itugyan kanimo. Magauban ka kanamong tanan bisan pa sa among pagkatulog, ikaw o Dios magasupply o magatagbo na sa tanang kikinahanglan. Bless Ginoo matagusa bisan pa nimong programa. Salamat Ginoo sa imong pag-atiman ining tanan o pagtagbo sa tanang nga gikinahanglan. Dalaygon ka nga Dios nga mong ilagaran. Among isalig itugyan diha kanimo nga mong kinabuhi. Kay ikaw lamang ang Dios kasaligan og dalangpanan sa tanan. Dungog mga pagdaing pagpasalamat among ihala diha kanimo. Kay alang lamang kanimo ang tanang himaya kadungganan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Kini inyong igsoon Pastor Gideon, maingon na usab sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Good night sa tanan. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na